Kanyang tanan, Happy All Saints Day. Maayong buntag. At sa ulo karon ang pangilin sa tanang mga santos. Ang tanang santos ang ato mga patron sa ulog nato, kamatag piyesta, apil nini mga santos nga deklara simbahan ng mga santos, mga balaan, apil na kadtong wala mailhi kasimbahan na nagpuyo sa kinabuhing balaan sama sa gingon ni San Mateo ang bulahan. Ang bulahan sa kalibutan kadto lang mga kwartahan. Ang bulahan sa kalibutan kadtong mga dunay maayong trabaho, dunay maayong balay, dunay mga sakyanan. Una ang mga bulahan sa kalibutan. Ang bulahan sa kalibutan mo kadtong walay gibati nga sakit o walay mga problema. Ang kinabuhi nga hapsay. Una ang mga bulahan sa kalibutan. Apan kining bulahan isutan ni Jesus sa basahon Ebanghelyo San Mateo lahi nga pagkabulahan. Kaya ang pagkabulahan nila apil na ang sakripisyo o pag-antos. Muna ang gitawag nga Magna Carta sa simbahan. Ang pagkabulahan sa kalibutan nga termino pagkaswerte ninyo. How fortunate you are. Swerte. Musa kung dili mo maka-angkon o kanang mayong pangluwas di malas. Kung dili ta makwartahan di malas. Pero sa Ebanghelyo at taon, kini ang mabulahan nga gibastuman sa atong Ginoo. Sunidad mga kapistahan sa tanang mga santos, ang tanang halos relihiyon dunay mga saints o santos. Sa Islam dunay tawag nga Sofi o wali, Islamic saint. Jewish ang ilang mga balaan tawag Tzadik. Ug sa Hindu ang ilang mga santos dito mabalaan Rishi or Sikh or Bhagat or Guru. Kanato ang mga bulahan kini mga santos na miagi og mga problema og mga panglutos. Nakaangkon sila sa doctoral degree, ang tawag ST degree. ST saint, short term for saint. S is sikap, paningkamot. Ang atong pagpuyo sa kasalong katilingban, paningkamutan, sikap. Paningkamot na may balaan mo ng mga santos, niagi silang mga kalisdanan, sila nahuyang usab, pero ilang paningkamutan nga ilang kinabuhi mabalaan, ilang mabuntog ang mga sala nga nabuhat samtang buhi pa sila aron ang ilang kinabuhi sa pagpaningkamot sa pagpagabalaan makapaymot sa Ginoo. O kini alang sa kanatong tanan ang kanang kung is sikap, ang T is tiyaga. Kadaghan ning kamot nga may balaan magpagkatino silang kinabuhi, magmatarong, magbinutan apan short-lived ra. Dili maglahutay muna nga ang T is tiyaga. Tagalog term for kanang lahutay. Kaya pagkabalaan, dili, kana lamang usa ka adlaw, duha ka adlaw kung tibok kinabuhi, kinahanglan mo lahutay ka sa pagpuyo sa kinabuhi nga balaan ang pagsunod sa gitudlo kanato ni Kristo. Muna nga the fullness of blessedness is in the kingdom of heaven, in heaven. Katumanan sa pagkabalaan mo ang ingarian sa langit. Kadaghay mga tao sa atong palibot nga mabalaan. Wala mailhi sa simbahan, wala mailhi sa katawhan, pero ang ilang kinabuhi o sa kinabuhi nga sulundon, an exemplar to become a Christian. Mahimplo sa katilingban, karaghan kanato apan nato mailhi. Kaya ang pagkabalaan dili ipanghinambog, ipasigarbo, kundi puy-an ang pagkabalaan diha sa katilingban. Wala karang ang pagkabalaan wala na sa itsura. Ngayon nga murag balaan ni naunga di wala na. Ang pagkabalaan wala sa pagapuhay o pagpapahay.
ang pagkabalaan na asulod sa kasing-kasing nga imong gihulagway sa imong kinabuhi nga matarong, manggiluyon, manggihatagon, mapasayloon. Ang bitaw na nga ang mga santos na nasa degree nga sikap at tiyaga sa paglahutay sa mga butang nga gitudlo nato ni Kristo sa mapananglit sa pagkamangatagon. Ang atong pagkamangatagon dili kon karong adlaw lamang kundi tibok kinabuhi ang atong pagkamangatagon kay si Kristo nagulagway sa kinabuhi sa pagkamangatagon ngadto sa mga maayo ug dili maayo. Ang pagkamangatagon versus kadahu sa tao sa kalibutan karon. Busa mo ni ang preamble sa atong pagtuo kini mga bulahan kamo, beatitudes, o ang pagpasaylo kinahanglan versus sa pagdumot sa tao. Mo bitaw na ang gira karon padayon kanabang dunay binaslanay ubusan ng lahi. Murang mga tao nga gusto mahimong malabaw, mahimong sikat o gamahanan sa kalibutan. Wala nga na ang pagpinatyanay o pagdumtanay, walay pagpasaylo. Sa kalibutan, kinahanglan mo baos ka, alkansi ka, kundi ka makabalos sa gibuhat kanimo. Ang pagtabang versus walay pagpakawana sa atong isig katao nga naglisod sa panahon karon. Wala usahay, walay concern sa uban. Ato lang ang pagkadaw nato nga concern ta sa atong kayuhan, sa atong galingon, unsa man ang makaayo kanako, unsa man ang makapalambo kanako, unsa man ang buhaton aron ko makwarta mahimong adunahan. Muna ang kinaiya sa kalibutan versus sa pagpakabana ng giyon ni Kristo nga pagkamaluyon kamo kayong amahan sa langit manggiluyon. O sa beatitudes mingon siya nga bulahan kadtong mga maluyon kay kaluyan kamo sa Dios, and to follow the path that leads to the kingdom of God and the true happiness. This is the path of humility, compassion, meekness, justice, and peace. And so to be a saint is to walk on this road according to Pope Francis. Hinatuta nga kini atong pagsaulog sa atong pagpistahan sa tanang mga santos nga kita makaamgo sa atong kalingon nga ang atong pagpuyo sa kalibutan di lamang kutob sa kalibutan kundi ang atong abtanan, adtuan mo ang gingarian sa langit. Ug kinsa may makasulod sa gingarian sa langit kadto lang mga balaan ng kamot o naglahutay diha sa pagpuyo sa Kristohanong kinaiya. Muna usbong ko ang pagkabalaan wala sa itsura. Kay daghay kanang mga itsurahan ng mga satanas, mga demonyo o mga buhat. Namingon ta nga ang kanang mga balaan naa sa imong tupad. Dili gwapo o dili gwapa. Pero ang pagkademonyo naasap sa iyong tupad. Because in the church, we are both sinners and saints. Panawa ang panuway, kanito di makita, karon ang panuway, na sa imong tupad, na sa imong silingan. So muna nga, ang pagkabalanos mo ko, maong pagsunod sa kinabuhi, itudlo ni Kristo kanato, sumala ni San Mateo, kanto mga bulahan, ang pagsakripisyo o sa kabulahan nga buhat alang sa tubangan sa Ginoo. O kamabulahan mo na ang mga swerte dito sa langit.